and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Sige. Mao ka na dapit ang ilang nahimutangan karon. Okay. Basta gusto ko og mag-adlaw, mabati ko na sa mga balita ang ilang kamatayon. Kisa'y bot mo ipapatay, Mami? Larry? Oh, I didn't know, gadi ay. Hello, son. Tumaga ko puta na, Mami. Oh. Kinsa'y imong ipahipos. Wa. Nabati ko ang imong gisulti. Siya imong gikasulti sa cellphone. May ipahipos ka. Kinsa? Larry, iho. That was nothing. Buka lang ka to sa kasuko mo sa nasulti ko ka to. Like, just from the tip of my tongue, what na'y lain pa. Mami, dili ka mubayan og bisan pila kung gikan lang sa tumoy sa imong dila. Oh, fine. Akong kaaway ang buot kong ipalikidar. Now, happy? Natubag ko na yung pangutana. May kaaway ka? Doon na. What? Dugay na. Anak sa mortal kong kaaway. O kay bipakita ba't siya pag-usap? Angay lang nga mahipos usab siya aron dili na magpasaring-saring sa kundaan. I can't believe you, Ma. Makahimo ka sa pagpapatay og tao. My God, Ma. Dakong sa ka na. Mas dako silang sa dako. Busa quits na. Abi kog mas magkunahon akong tarong din eh. Para sa'yo, gusto ko pagto. Larry, anak, asa ka? Mo pala imong pag-abot. Larry! Somewhere safe and silent. Oh. And please, Ma, ayaw na yun na ang maong plano. Kundi kabot nga mawadaan ko kanak. Kay oras nga mukanta ang tao nga imong gisugo. Wa ko'y plano sa pagtabot sa nga imong nahimo. No! Larry! Larry, come back! Larry! Dili ko di mo mahimong talikdan! Larry! Og nagtuo kang makapugong ang maumpong, aron dili ko dayunon ang pagpahipo sa imong lili. Ha! Nasayop ka. Kay bisan ikaw, dili makapugong sa kong plano, Larry. Kagubot sa mga pangitabo. Igurog sa di ko magkatuo sa kunabati. Si Mami, makahimo sa pagpapatay og tao. Diyos ko. Hadto ko mulahos karon sa akong penthouse. No. Gusto ko makita si Lily. Igo ra siyang misuod pagkadiyot sa ila. Ug milakaw ra sa dayon. Husto ko sa akong pagduda. Adtuon niya si Lily. Busang, sundan ko si Larry bisan asa pa siya paingon karon. Aron masayod ko kung hain kini niya ipay. Unsa na oras na? Pasado alas 11 na. Hinuwa man ko ni mo pagkawa. Na-absent na ko ron. Makasapan ako rin sa mga floor manager ani ugma. Na ikaw manggod, uy. Ikaw manggod, ikaw manggod kong gipalabian. Kaya bago kang first time pa na ako nagpatuyang sa jud ka. Unsay? Mata naman ka. Usap na ta. Asa? Ay, dili na ko ha. Hapdos na ba yung kayo?
lagi. Sakit pa no. Ug usap-usap. Basin maka-duty pa ko rin sa club nga akong trabahoan. Unsa? Unsay club? Sa club pa, sa akong trabahoan. Oh, hostess ka? Waitress lagi. Hala no, nagtiniguang. Di ba nga gisultihan ta naman ka nga na ako sa club magtrabaho? Hala limtanon ni mo, uy, tiguang dyan ka da. Ako? Tiguan? Oh, good, tiguang na ka. Maguwang good kay ka na ako, good. Oh, di ay. Tiguang na di ay ko? Lo, gani. Mas Di maguwang pa ka na ribit. ako. Ay! Cardo! Ay! Ay, Cardo, duhay buhi! Dili na ko, ha? Dili na ko ba? Bakit tagas tiguang nga imong giingon? Agoy. Ay, Buntagan ta ka? hapdos na unsa. Tapos? Ay! Yan ako sa pinaanan ni Lily. Manawag ko. Mingaw ng palibot. Natuog na tingala silang tanan. Busod ako. O siya to. Murag may karasgin ka sa layo. Ako katuan. May lalaki nga nagbarog at tubangan sa putahan sa luyo nga bayan sa kusina. Huwag siya magkabantay. Muhinay ko sa pagtuol siya luyo o pagkalitan ko siya punal nagibit-bit kong tubo. Yap! Natumba siya. Noon nagpanimuot nga akong gibunalan siyang tagugo. Walingon ko ang ilawas. Ano makita ko yan dagway. Dili! Naaday diha niya papuya si Lily. Mga dagkong bahay ang niya dinhin. Iya na di ang gipuyo si Lily. Kun mao. Uwahin na ba ko, Larry? May nagkabuot ka na di ay hukom. Ug dili ako, di ba? No, dili ko kinibalawat. Dili, Larry. Oo, sabi. Nahita po ka? Uy, ngano na. Ngano na. Nanaw siya may bintot, oy! Unsa na siya? Unsa niya? Gibunalan ako sa kugo. Ha? Uy, ano man? Nakita ko siyang nagbarog dito sa luyo nga bahin. Abi kong daotang tao. Hinungdan nga gibunalan ako. I didn't know nga si Bintot ba di ay. Uy, nag-usap ba sa nagtawhan na dito sa layo? Ay! Na, samot! Samot ng taong naong ang tawhan na, oy! Abi ko magtangkugo mo yung mga kibunalan. O nga, napil mo lang ginig kahiwi ng yung naong. Nahiwi ko. Ha? O, dili ang yang naong ang nahiwiin ko. Ang yang baba. Usapa mo diyang doha ay! Dili ang naong ug baba ang nahiwi kay hiwi na ng daan. Ang iyang mata, murag nahagbong man ang iyang mata. Punita kinahagbong. Mau. Grabe ha? Samutan man ko ninyo eh. Alala, bangon man lagi kang galit. Abi na mong nakuyapan ka. Hadlok na hagbong iyang mata. Kuyapan ko ganina gud. Pero pagguyod ning batig naong nako, maingon din nakamata ko. Ikaw ba guro yun? Di ba kakamata? Ako ba gisakitan? Ako ba inyong gilibat? Kinsa may galibak ni mo daw. Kamo gud? Nentus, yun sa mga paglibak. Ingon mo nga, nahiwi ang kong naong baba. Ha? Nga, kanang kuan kanang singana eh. Kahogan, mapit mahog imong mata. Mata, Murag mahog. nahog imong Yan, mata. libak din na. Ako to Libak gud. Oh, nagtuo man mo nga nakuyapan ko mo libak mo ko, libak inyo kong libak. Oy, do. Ang malibak na kung di tinuod. Nya tinuod pa, do. Busa din na libak, hisgot na. Oh. Kainan mo dayo eh.
apil magpanaway na ko, no? Wa, uy. Ay, ang katawa mo ka. Ako, naluoy ko gagawin mo, nang nagila ka. Naluoy ko nimo. Unya, nako. Di ka maluoy nako. Wa, Naluoy na kita. wa, uy. You did. You did. Mato ni Bintot ka nahila ka. Ngano? Jason. Tana mo eh. Mutiwas tag pangatog, tanaling. Nganong tanaman sa maparihas na tagihigdaan. Ay, sige lang ko. Ay, ikaw ba ayaw kong bitasa ay? Ikaw ba mahulbot na ako? Atagan na itong higayon ang duha. Atagan itong higayon ang duha nga magkasulti ba nga ano mo eh. Aw! Dilis ako. Dilis ako. Tabat! Ay! Ay, kautro man padali. Agay! Ang ako dugan! Agay! Gibitan! Ngaon sa mga ay! Agay! Kadog-dogan man yun ako! Nabunalan na mo ko sa tugo! Ang kugo ha! Oh, nikaon na ka? Yes. Di ay. Pikawang ka na? Wa. What? Nagpaabot ko nimo. Oh, dili ba nga hatod ko? Dili ka mahimong magpagutom. Usaon naman lang kon. Wa pa kumauli karon ha? Di ka sa bukaon. Usaon naman lang ang bata nga nasi mo sa bakan. Magutman siya. Lili. I'm sorry. Di lang ko gusto magutman ka. Salamat kami balik ka. Lili. Abi kog dili mo na tumanon ang imong gisaad. Ako ang imong pilion. Abi kog mas pilion mo si Hennessy. Lili. Dili ko nimo biyaan, dili pa. Misaad ka nga bisan kung mahibalik ng imong panumduman. Ako paghihapon ang imong pilion. Ako paghihapon, di ba? Jason! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!